Mayong hapon sa tanan. Kinirabang mga orasa ron, maurabang yun ni tigduka. Nya, ningon sa sulat ni San Juan, Kapitulo 8, Versikulo 47, ang iya sa Dios mamati sa pulong sa Dios. Og ang dili iya sa Dios, dili siya mamati. No? Yang sa tigingon sa taigsuon ganina si Brad Leo, katugingon niya sa unang Pedro Kapitulo 5, Versikulo 8, ang yawa naglibot-libot nato nangitag tukbunon. No? Unya si San Pablo mga igsuon, mingon siya sa Epeso Kapitulo 6, Versikulo 12, masigingon ni San Pablo, ang atong kaaway karon dili ang tao, kundili ang dautang espirito. No? Unya kay naglibot-libot man din nato ang dautang espirito nga nagyawa. Mo ni hinungdan nga dili ta makapamati sa pulong sa Dios. Kay ngano man birahon man tas duka. No? Unya birahon pud ta sa naay mag saba. Mo na mga igsuon, kung nakabantay mo sa Santos nga Misa, kanag-iingon bitaw sa panahon nga mga iyo at nagpasaylo, nagakumpisal ako sa Dios, unsa may pulong, unsa may atong ikumpisal, sa huna-huna, sa pulong, o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. So, unsa din ang sala nga wala ni mo mabuhat nga kinahanglang buhaton. Moni atong buhat karon. Ang buhat na to karon mao ang pagpamati sa pulong sa Dios. Unya kay natugman ka, wa nimo buhata ang imong buhaton karon ang pagpamati sa pulong sa Ginoo. Nibuka ang taong matang nanay. No? So mga igsuon, akog ipasabot kaninyo unsa kining atong mga sakramento. Pila ganitong pito ka sakramento? Oh, pito di ay. No? So, ang unang sakramento, kining bunyag. Unya, naara ba dyan, nakakita mong kukudiring, adunay apologetics, so ako lang yung sakyan ang apologetics. No? Kining, from the word, gikan sa pulong, apolohiya. No? Sabi ng apolohiya, ang pagtubag, unsaon nato pagtubag sa ato mga kaigsuunan sa mga pagtulunan nga wa nila masabti. No? So mga igsuon, kining bunyag mao kini ang initiation. So mao ni ang pultahan nga kita mahimong Kristiyano. No? Mao na nga ningon diya sa Galacia Kapitulo 3, Versikulo 27, gibunyagan kamo aron makaambit sa kinaiya ni Kristo. No? Gibunyagan ko ta aron maambit ato ang kinaiya ni Kristo. Unya, ang problema ani karon sa kadaghan na mo dito ng mga kaso sa office, inig-interview na mo, aduna na'y 19 edad, 15 edad, wa pa'y bunyag. No? Maunang adunay mga dagko nga mga problema, dili na to di namo ma-discern kung unsang problema ha, pero inig-interview na di ay, dito ra nakita nga wa di ay bunyag. Nga unsao man niya pagkaambit sa Kristohano na itong pagtuo, unsa niya pagkuha niya nga kita makaambit sa kinaiya ni Kristo, wa man di ay bunyag. No? Muna mga igsuon, mao'y kalainan sa simbahang katoliko o sa ubang mga pagtulunan, ubang mga igsuon nga dili katoliko. Masa may kalainan. Ang katoliko, bata pa, masuso pa, bunyagan. Apan sa ubang mga pagtulunan, mga igsuon, ang ilang mga bata, kanang mga masuso, dili bunyagan, kundili ihalad ra. Ihalad ra kuno dito sa ilang simbahan. Mga igsuon, mao kini.
Si Kristo, mga igsuon, kay mao may base nila sa ilang pagtulunan nga si Kristo gihalad lang dito sa templo. Pero kung atong susihon, ang paghalad dito sa templo, adunay mga requirements diha sa Lucas 2:42. Nga adunay dad-on sila dito, dad-on ang bata, pero adunay dad-on nila nga langgam, tukmo o kuyabog. Kunya, katong tukmo kuyabog, mautoy ihalad, dili ang bata. Kay pag-agasan man tugdugo ang mga langgam, kay mauy ihalad. So dili gihapon siya nagpasabot nga usa ka to ka bunyag. Kun dili ang bunyag, atong madawat, kanang giingon ni San Mateo Kapitulo 28, versikulo 19, ngatos 20. Nga, panglako kamustibo kalibutan, bunyagi tudlui ang tanang katawhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Muna mga igsuon, nga daghan karon nato mga kaigsuonan, dili mabunyagan ang bata, tungod kay masay rason, gamay pang baboy. Di mabunyagan ang bata kay wa pa moabot ang Amahan nga tuas gawas. Unya hinumdum may mga igsuon, kini ra bang giingon din hinga, di wa man ta makahibaw unsay kinabuhi sa tao. Sumala ni Father Darwin ganina sa Job 4:20, ang tao may istorya pa nimo sa buntag, may istorya pa nimo sa hapon, sa udto apan sa inig kahapon, nawad-an na siya kinabuhi. No? Unya og mamatay uroy ang bata nga wa mabunyagi. Dili niya madawat ang kinabuhing adunay kalipay, di pud siya moabot sa kasakit, kundili maunay gitawag og limbo. Nare siya sa tunga-tunga sa langit. Di niya madawat ang kalipay nga atuag yung langit. Masa may hinungdan, ana. Hinungdan, ana. Mao ang mga ginikanan. Kaya wa pabunyagi. Hinumduman na ito mga igsuon. Sa Roma Kapitulo 5:12, ang tao, ha? Ang bayad sa sala mao mang kamatayon. Ha? Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kung atong inumduman, kining mga batang masuso, mo ni mapangutana sa atong mga kaigsuunan karon. Kining mga bata nga gagmay karon, di nato mahibaw-an nga sila kawad-an sa kinabuhi. Ningon diya si propeta Isaias Kapitulo 48:8. Sa taguangkan pa sa gidikanan, ang bata nagmasupilo na. So, nagmasupilon. Unya, Salmo 51:5, aduna tay salang panulundon. No? Sa pagbangutan, Kapitulo 5:7, kita ang nag-anto sa sala sa atong mga katigulangan. Mao nang ayaw gyud mo moingon nga ang bata walay sala. Naay sala ang bata. Mao bitaw nang makadungog mo, makadungog ta nga naa pa sa guangkan sa inahan, wa pa makagawas ang bata, patay na daan ang bata tungod sa atong salang panulundon. No? Mga mga igsuon, ayaw ninyo sayangi nga nana ang inyong anak, nga dili ninyo pamunyagan, unya di raban nato mahibawan ang kinabuhi sa tao. Mga nang pabunyagan yun nato ang atong mga anak. Matingalang ka kay wapabanggani, mabunyagi, nag-abot na sila kumpirma sa iyang edad. Pila may edad nga kumpirmahan ng tao? Ang usa ka katoliko, 12 ang edad. No? Unya, napuya itong mga kaigsuunan karon, kung di na kung magpakasal na, anha, mapod magpakumpirma. No? Muna nga ato yung inahinayon pagkat-on ang atong pagtuo isip katoliko,
nga atong madawat ang mga haligi nga gihatag sa Dios diri karato. Kining kamatuuran nga iyang gibilin nga mao ang mga sakramento nga mao'y makapalangit kanato mga igsuon. No? No bitaw nang sa pagkumpirma, sagpaon kas obispo, sagpaon kas usa ka pari aron pagpapukaw sa atong bunyag. Di ba? So, motong ikaduha ang kumpirma. Nga aron magpahimo kanato nga ligon ug bug-os nga Kristiyano ug sundalo ni Kristo. Mao na ang kumpirma. Ikatulo. Kining Eucharistia. Ganina nagsaulog ta sa Santos nga misa. Unya nindot ra ba jud kaayo ning pagdawat nato sa lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo mga igsuon na dawat nato sulod sa Santos nga misa. Unya nara ba yoy uban ani mga igsuon nato nga adunay pagduha-duha kung tinuod ba yun ng Eucharistia kanang ustiya nga atong pagadawaton tinuod ba yun nga lawas ni Kristo. Pagkang tinuurag yun 100%. Pero ang ubang mga igsuon himuon lamag simbolo ang lawas ni Kristo. Pero kitang Katoliko, nagtuog yuta nga kana 100% lawas ni Kristo. So mga igsuon, ningon si Kristo sa sulat ni San Juan, mo niyang giingon ha, maantigo, naghago kamo sa kalanon nga madunot ra. Apan wala kamo maghago sa kalanon nga maoy makadala kanato sa gingharian sa langit. Juan Kapitulo 6, Versikulo 27. So naghago radyata sa kalanon nga madunot. Unsa man ning kalanon nga madunot mga igsuon? Katong atong gipaniod to ganina. Nay fried chicken, humba, no? Spaghetti, pansit. Pagkaon nga madunot. Pero ang pagkaon nga maoy makadala nato sa kinabuhing walay katapusan mao ang Santos nga Eucharistia diha sa Santos nga misa. No? Brad, unsa mapamay kalanon sa kalag, Brad? Oh. Kalanon sa kalag, mao ang pagpamati, pagbasas, pulong sa Dios. Mao bitan ang kitang Katoliko karon, ingnon tas mga laig tinuhuan, ah, way kini mga laig, kini mga Katoliko, di mo basa-basag Biblia. Kay niingon ra batos lula sa una nga kumubasag Biblia mabuang. No? Anong di ta mo basag Biblia sa una mga katigulangan nato? Kay ang Biblia sa una Latin. Di man ta makabasa. Nya karon kay naman tay Bisaya nga Biblia. Na naman tay translation sa Binisaya. Mo nang giawhag ta sa pagbasa sa Biblia? Aron mahibaw ta unsa ang kinabuhi sa mga katauhan sa Dios. Kanang mubasa mo og Nobel, may pamubasag Biblia. Nindot pa kayong kinabuhi sa Biblia. Ang Biblia na hurot na nakong basa pagkanindot sa kinabuhi. No? Ilabi na kinabuhi sa mga apostoles. Nindot yung basahon. Thrilling. Muna mga igsuon, muna ikalanon sa kalag. Karon, kay naghago man ta, ningo mo siya, naghago mo sa kalanon nga madunot, apan wala ninyo hagui ang kalanon nga may makadana to sa gingharian sa langit. Karon, anita, kapila man ta mukaon sa usa ka adlaw? Katulo, pamahaw, alas jis, sa mga bata, reses, paniod to, sa mga edad-edaran, ay lang tawag tiguang, pamainit, alas tres, ya, pagka alas sais, panihapon, kalima, ay buta to kalima lang, kaya napamanggani, midnight snack, kalima mukaon ang tao sud sa usa ka adlaw.
ang pangutana, nakakaon ba ang atong kalag? Ha? Aning adlawa, gipakaon ba nato ang atong kalag? Ha, reflect ko na ta sa atong kaugalingon. Di ba? Karon, asa, kanus-a man nato mapakaon sa adlaw nga kita musimba sa Dios? Nya, ang regular nga adlaw nga igsisimba sa Dios, mauman ang adlaw Domingo. Ha? Adlaw Domingo. Musimba tasod sa usa ka semana adlaw Domingo. Bisag kada na lang adlaw igsisimba. Kapila man ta, pila man ka oras ta musimbas Domingo? Pila ka oras? 1 hour, usa ra ka oras. So pila man pug ka Domingo sa usa ka bulan? Adunay upat, adunay lima ka Domingo. So aduna ra putay, ikuan na nato para dali kwintahon. Aduna ratay upat ka Domingo sud sa usa ka bulan. Nya karon. Upat ra puta ka oras musimbas usa ka bulan. Di ba? Pila man ka bulan ang usa ka tuig? 12 times 4 nimo. Pila man? 48 hours rata musimba sud sa usa ka tuig. Imagine, kung ato nang i-convert, 48 hours man, musimba tasod sa usa ka tuig, pila man di ay kauras ang usa ka adlaw, aduna ratay 24 kauras sud sa usa ka adlaw. Nya 48 man, pila man, duhara ka adlaw ta musimba sud sa usa ka tuig. Imagine, duhara ka kaadlaw musimba sud sa usa ka tuig. Pila man day ka adlaw ng usa 365 days. Ang gipangayos Ginoo igsuon, duhara ka adlaw musimba kaniya aron makakaon ka sa kinabuhing walay katapusan nga mao ang saad di Kristo. Duhara ka adlaw ang gipangayos Ginoo, ang gihatag sa Ginoo ni nato sa atong kabalaka nining kalibutan na 363 days. Mabalaka ta kay wa tay pagkaon ug di ta mo trabaho aron mabuhi lang ang atong lawas. Imagine sud sa 365 days ang gipangayos Ginoo duhara ang imuha 363 days, di pata kahatag ada. Unsa nakahakog kaha ang tao karon? No? Mao ni mga igsuon, unsa may kalainan sa hakog ug tihik? Ang tihik naiyaha. Pero di siya kahibaw muhatag. No? Pero ang hakog na naiyaha, gihata na naiyaha, manguha paglain. Unsa may tawag nimo anang tao nga gihatagan na ka, kuan pa nimo ang naghatag nimo? Unsa na? Hakog tihik. Hakog. So, hakog kayo ang tao. Unya, inigsimba pagyod, tihik pagyod kayo. No? Kay inikuot sa bulsa, piliun dyan itong lingin. Mga igsoon? Mga igsoon, tabangi ang inyong mga simba, ang inyong parokya. Ngano man? Aron mo hatag pagyod o panalangin ang Diyos, nganha ka nato kung tabangan nato ang atong parokya. Biblikal na mga igsoon. Nana sa Hagiyo, basahan ninyo, isuwat ninyo, may ragyod mo mulista, suretres, pero versikulo gani, di gud mo mulista. Ha? Oh. Basahan na dito sa Biblia. Hagiyo, kapitulo 1, versikulo 4, kama 9. Ningon ang Diyos,
Sige lang mong pagpaanindot sa inyong panimalay apan ang akong templo guba. Unsaon man ako paghatag sa mga padalangin nga ibubo ko kaninyo, nga ang nagpanindot raman mo sa inyong panimalay ang apan ang akong templo guba. Unsaon kuno paghatag sa Dios. Hatabangan na to atong mga parokya. Na-challenge lang ko ani kay ngano man maluoy ko sa mga pari nga magtanaw. Kay ngano man PPC chairman ko sa mua. No? Pastoral council man ko dito, president kuan man ko chairperson sa pastoral Paris Pastoral Council. Mong tabangan na to ang atong mga kaparian. Tabangan na to ang simbahan. Nga padayon ta sa Eucharist. Ningon din hi, daghan ra bagyud kanato karon. Nga sige tag pangalawa tuway kumpisal. Unya naa pagidaghang mga lawat karon mga igsuon nga anaapod nagpaayode no adunay mga gipanggamit mga contraceptives nya kusog kay mo nga kusubudawat sa lawas ni Kristo nga which is dili ta mo angay mo dawat ni hana tungod sa atong dakong sala sa pagputol sa kinabuhi. No? Aduna pay daghan karon. Ako lang ning experience ha. Sa among office dito sa deliverance office dito sa Bohol. Sigig pangalawat pero nag-aborsyon. No? Wa pag yun makumpisal ang iyang nahitabo nga pag-abort, niya sige siya kalawat. Nara pay daghan ra bagyo nato. Franka lang ko ha, kaya niingon rabag Biblia. Ang Biblia niingon diya Leviticus 19:17 na kinahanglan mo prangka ka arumulutang kamatuuran. No? Daghan raba nato karon nagservisyos simbahan? Mga CWL, mga katikista, mga lay minister, kusok ay mukalawat pero nay habak. No? Saktong tinuod na eh. Experience lagi na mo ni. No? Experience na mo ni. No? Nya, daghan po dito nga mga lawat, nya, grabig patuo-tuo. Kinadaga nagpatuo-tuo. Dili ko nung maligo o adunay patay. May pagpatay kay giligo. Ang mga buhi noon nga mobilar, way ligo, sila detong nanimahong patay. No? Tungod nas mga patuo-tuo, kusog kay mo dawat sa lawas ni Kristo, pero grabig mga patuo-tuo, di kuno mo abri ang tindahan, bagong tindahan. Oh, daghan mga mananagat din mga igagaw na ko, taga-Olympia ang akong papa. No? Apo ko ni Juan, ang akong papa, si Gabriel Abuyabor. No? Muna, nga, dili mulusan ang pambot, kaya nga no, magmutanaw sa kalendaryo, ay, nindot ni kinipitsa utso, nindot ning disi utso, nindot ning bayti utso, palihilihi, balihilihi. No? Unya, mutanaw na po dito sa kalendaryo, ay nindot ni. Kaya nga naman, subang ang bulan, dili. Pasubang ko ng bulan. No? Kaya padung ko ng pulmon, Jesus ko Ginoo. Sa mutra ng naidaghang kaslon po dron, inig pamalaye, di gyud pwede nga wang kalendaryo. Kini, nindot ni. Kaya, no, otso lagi ko no, otso, Merkulis, Sabado, Domingo. Muna ko no yung mga maayong adlaw. Di po ko no pwede ng Lunes, kay adlaw ko no spatay. Tinood ron? Na, din yun no. Kay nga no, ang otso ko no, pataas. No, patuo-tuo ba? Otso, pataas. Di ko no pwede uno, kay hagbong, hagbong negosyo, paubos. No.
Kanya akong giingnan tong akong amigo ba. Brad, pagsulat ko no og uno gikas taas padung subos. Kanya magsulat kog uno gikas ubos padus taas. Nga tan-aw na to tandion og aduna bay kalainan. Ha, sulat ya, sulat po ko. Ha, tandi. Mutoy no, wak man di ay no. Oh. Pagsulat og tres diha, gikas babaw, padog ubos. Kay ako, magsulat kog tres, gikas ubos, padus babaw. Nay kalainan. Ha, pag-divert, rasunahuna ba? Para mawa ang patuo-tuo. Ya, daghan ra ba dyan nato din eh, mga agaw, nga di malusad ang pambot, kay walay nangka, pahumot kunos grasya. Kanya, magluto pa dyan kunog biko para pilit ang grasya. Kanya, di malas, may mupilit, anak. Ha? Muna mga iksuon, daghan kayong patuto-o. Kanya, muadtog binteryo, panahon sa Nobyembre 1, Nobyembre 2, ay magluto, tagumba, oy, kay paborito kay itong tatay. Ha? Magdatag Mallorca kay Mora ba ito imnong papa? Oh. Nga inighalad na dito, ibutang na dito sa pansyon. Nga kay kita man siyang tiki, gakamang ang tiki, padong dito sa humba, biko, atos. Ha? O nga, muingon na dahin ka, alalala, nanas papa. Luuyang papa na himong tiki. Sus ko Ginoong patuo-tuo ha. Oh? Muna nga, ngano man na, tungod manggod na sa mga kabilin, sa mga katigulangan. Ningon si San Pablo sa Kolosas Kapitulo 2, Versikulo 8, ayaw kamo patunto sa mga kabilin-bilin, sa mga katigulangan. No? Muna naka contaminate sa atong pagtuos Ginoo. Unsa man kuno mawa pod ana brad og motuo ta. Ang mawa dako kay mawa gipulihan nimo imong pagtuos Ginoo tungod lang sa patuo-tuo. Mo nang aduna na kay nilabaw nga pagtuo kay sa Dios. Ya kanang habak lang daan giingnan ko dito sa kuan. Giingnan ko dito nga dito mis Masbati. Sus, na ini surrender dito sa Masbati, nakuratan ko. Kay ang habak, dako pas, kanang Sudlanag Magasins Army. Kanang Bakos Bitos Army. O niya ang iyang gikwintas, 15 pagyog kabuok. O niya magpurong siya pula. Niya niingon siya, Brad, membro ko stad-tad. Di ko madutlan. No? Di ko no siya madutlan. Pero sumbagon, sumbago noon, Brad, mubalak aira. No? Muna, sus, grabe yung patuto-tuo. Wadaw na nato patuto-tuo. Kay nga no? Kani nga ba kuno kay mo kuno'y tigpanalipod? May nalang ni Brad, tigpanalipod, Brad. Wadyog ko kabasa sa Biblia nga ang habak, tigpanalipod. Ang akong nabasahan sa Biblia, Salmo 91, Salmo 23, ang Diyos may tigpanalipod. No? Muna mga iksuon. Ningon si Propeta Ezekiel, diha sa Kapitulo 12:26. Wa ko malipay sa inyong mga habak o kanding anting. Dili ko kamo ang kunon tungod sa inyong pagtuo ni ana. Tanawara? Muna mga iksuon. Idigtok ni Padre Darwin noon, andam-andam mo ng anting-anting ron, kay kwao na muna. Kay basing iglising ni Padre karon, uy, na-experience na muna. Dihay nagduha-duha dito si Kihor. Nga iyang gisurinder, gito pa mabing si Kihor. Iyang nagduha-duha siya surinder ba? Nga iyang gisurinder itong iyang habak. Pagsugod bitog blessing ni Padre Darwin, nikalit og syagit. Nya wa sikreto dayon kay tong amahan ang anak may nisagit sikreto dayon kuha dito gibutang skilid gibiyaan na lang natingami pagpanguli daghan naman kang gibilin dinis mga lingkuranan no mo mga igsuon wadon na nato nang patutuo sige tagpangalawat pero ang atong una-una wa mahiusa sa kauyo
sa pag-uyo nato sa pagdawat ni Kristo. Muna ang niingon si San Pablo sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 27 katos 30. Ang dili takos nga mudawat sa ak, niingon si San Pablo ha, dili takos nga mudawat sa lawas ni Kristo. Nakasala hinuon siya batok sa lawas og dugo ni Kristo. Ngano dili man tatakos kay anaa ta. Wala ta estado sa grasya. Anaa nato ang dagkong mga sala. Anaa nato kada mangumpisal pud ta ba? Ay mangumpisal ta man luoy ko sa mga pari mangumpisal dugaya man ton. Dugaya man tong ni kumpisal ay dugay man kay ni gawas. Ngano man? Nangumpisal, ayaw mo justify sa inyong ikumpisal? Na yun, nangumpisal, uban, padre, nakapangabit ko, padre, tugod bang gunis akong asawa, padre? Wala na ako, mapil ang akong in love sa akong asawa, padre, mo nang nakapangabit ko, dili, i-justify ni mo. Kundili, ang kuna dayon nga, padre, nakasala ko, nakapanapaw ko. Ana, dili ka mo justify. No? Kaya kung ni-justify ka, dili dawato na sa Ginoo, kaya dili ka takos nga ni pangayog pasaylos Ginoo. No? So, mo na ningon si San Pablo. Busa usisaho nato, susiho nato ang atong kaugalingon karon kung angay bata mo dawat sa lawas ni Kristo. Ang hinungdan niyo San Pablo, ang hinungdan daghan ang nagmaluyahon, nagmasakiton ug nangamatay kay dili takos nga mudawat sa lawas ni Kristo. Mo nang sa ang santos gamisa naa ang healing process sa atong kaugalingon. So, nining kumpisal mga igsoon, ikaupat. Time lang ko bro ha. Ikaupat, kumpisal. Kining kumpisal mga igsuon, usa kini ka institusyon nga gibilin ni Kristo sa panahon nga mubiya na siya nining kalibutana. Sugo gyud ni Kristo sa mga apostoles. Juan kapitulo 20 bersikulo 21 ngadto 23. Ningon si Kristo, mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab magpadala kaninyo. Ingon si Kristo, busa dawata ang Espiritu Santo o gihuipan. Ipadawat ang Espiritu Santo. Versikulo 23. Kung pasayloon ninyo ang sala sa mga tao, gipasaylo kini. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Muna mga igsuon, nga ang pagpangumpisal, anaa, gihatag na sa Dios aron hingpit ta mudawat sa lawas ni Kristo sa panahon diha sa santos gamisa. No? Kapila man ta mangumpisal? Regular confession. Na? Once a month. Kay ang tao nga dili mudawat nga siya nakasala, na, grabe yun. Nana sa unang Juan, kapitulo 1, versikulo 8 o 10. Ang tao nga siya muangkon nga siya way sala, iyang gipabakakon ang Dios o iyang gipakaulawan. Muna nga kitang tanan makasasala, dangup kita sa kumpisal, mangumpisal ta. No? Ikalima, kining pagdihog, anointing of the sick, pagdihog sa mamasakiton. Ang kalainan ani mga igsuon, kay katuliko rin ni nigamit ani, katuliko rin nga pagtulunan, mauy naa ani, kanang anointing of the sick. With due respect sa ato mga igsuon din nga mga aglipay, wala man nila ning kwan, paghilog. No? Wala nila ni. Aw na ah, ang kumpisal rewa di ay sorry. Naan la ni. Pero mga igsuon,
atong bantayan eh. Atong bantayan. Kaya nga naman, kining pagdihog sa masakiton, daghan karong ni adto sa office namo tungod kay last option na nila ang simbahan. Tungod kay adunay kwarta, doktor, na. Pagkahuman kay wa may finding sa doktor, may adto sa albularyo, manunutho, no, tigbasa-basag palad, kay lagi, gikuang kuno, naidaghan, daghang mga rason. Unya, last option na ang simbahan. Nya, ang baong masakiton tungod kay last option ang simbahan, niagi ng doktor, niagi na dirig, mananambal, halos talagsa na lang muginhawa ang masakiton. Unya, kinira ba pong katoliko, ang pagtuos katoliko, basta maghilog na ang pare, muana din yung mga katoliko, ayay, nanaspader o, magdihog na ni part kuan, patay na naroon. Luuyas mga pare, ipasinginlan sila kung ano patay. Kaya inigumang kunog hilog, namatay ko, no? No? So, daghanas mga pare, mga priso, ano eh. Mga iksoon, ang paghilog, dili na pangpatay, ha? No, di na pangpatay, kundili kaayuhan. Na sa Santiago, Kapitulo 5, Versikulo 14. Kung adunay nagmasakiton ka ninyo, tawga ang pare, ang pangulo sa simbahan. Aron siya magdihog og lana, santa lana, o mapagkumpisal ka, mapasiuli ka sa Dios sa imong mga sala. O ang maong masakiton, mamaayo. Yan, ningon po itong akong kaila. Brad, sin na maayo, Brad? Namatay man to, pag humagdihog. Atong inumduman, mga igsuon, kining atong pagkatao, adunay duhane, lawas o kalag. Yan, ang lawas, mamatay man yun eh. No, mamatay ni ang lawas. Mabita na nga, Ecclesiastes Kapitulo 12, Versikulo 7, inikamatay sa tao, adunay separation sa lawas o kalag. No? Ang lawas, ilubong, ang kalag, matubang sa Dios. Wala ningon sa sulat sa mga Hebreo, Kapitulo 9, Versikulo 27. Inikamatay day sa tao, automatic ang iyang kalag, matubang sa Dios. Pagtulunan, mga katigulangan kay, ang mga kalag kuno kay naglibot-libot pa. Yan di matukba diris Biblia nga hindi kamatay sa tao maatubang siya sa Dios aron hukman. No? Mo na nga anaa mga igsuon ang hilog nakaayo sa kalag. Bisan tuod ang lawas mamatay, ang tao mamatay man gyud. Wa man gyud mo edad dinig 150. Way mo ida dinig 130, kitang tanan mamatay. Pero ang atong kalag, way kamatayon. So, nini mga igsoon. So, muna nga adunay ordin sa mga pare. Ang pare, mo ay gihatagan nini. No? Last, kining kasal. Mga igsoon, daghan karong kaso na mo dito sa opisina, nga dili mi makahatag og deliverance tungod kay way kasal. Kinahanglan unahon nila ang sakramento. No? Daghan karon mga igsuon nga naas puyo-puyo, tilaw-tilaw. No? Gagmay pa mo tagtutoy dagko nagtiyan. Nga way kasal. No? Tinuod man eh. Unya ningon ra ba Jones Deuteronomio 23:2, ang tao nga walay kasal dili kinasal sa Dios, walay panalangin nga ihatag sa Dios kanila, ilabinas ilang mga anak. Mo na mga igsuon, nga ako nang hinaot ko nga kami nga kumudangop ganita mga igsuon sa mga sakramento ni Kristo,
anaa nato ang pagkabalaan. Naning kamuta nga mahimong balaan. Kay si Kristo, gusto siya nga kita mahimong balaan. Kay iya man ta ni Kristo. No? Muna nga, hinaot nga niining atong habubo nga pagpaambit. Daghan pa man dito kayo, nilami pa isulti. Pero, mahutdan man ta sa panahon. Panahon sa gitagal na to, tungod kay aduna tay limit nga oras. So ato pagpakan ang Dios ug maying hapon kanatong tanan.